Kasong homicide ang atubangong kaso sa non-uniform personnel sa Police Regional Office 11 nga mao isuspek sa pagpamusil patay gawas sa usa ka bar sa Davao City. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Wala kunoy igong basihan aron kasuhan og murder si Dr. Marvin Ray Pepinos base kana sa nakalatid sa resolusyon sa City Prosecutor's Office. Inay, gi-indict ang suspect sa kasong homicide. Base sa kipagulang joint resolution sa Davao City Prosecutor's Office kagahapon, walay nakitang probable cause o igong basihan aron kasuhan og murder si Dr. Marvin Ray Pepino, ang non-uniformed personnel sa Police Regional Office 11 nga suspect sa pagpusil patay sa 19 anyos nga si Amir Khan sa usa ka bar sa Davao City niadtong July 2. Kahinumduman nga nag-file ang pulis og kasong murder batok sa suspect niadtong July 4. Sumala sa resolusyon, wala kuno na-establish nga intensyon gayud sa suspect nga patyon ang biktima base sa mga gisumiteng ebidensya. Wala sab daw na pamatud-an nga giplanuhan sa suspect ang pagpatay nga mao'y usa sa mga basihan aron makonsidera ang krimen nga murder. Rason nga napa-downgrade kini sa kasong homicide. Sa official statement sa pamilya sa biktima, ilang gikasubo ang maong resolusyon. Nahikurat usab sila sa kapaspas sa paghukom sa kaso sa City Prosecutor's Office. Gipagula ang resolusyon 17 kaadlaw human sa insidente ug 4 kaadlaw lang human misumite og supplemental evidence ang National Bureau of Investigation Region 11. Ilang giampo nga unta ang pag-downgrade sa kaso ngadto sa homicide lakip lang sa naandang proseso ug dili tungod dato ug maimpluwensya ang suspect. Ug unta daw dili regalo alang kang Pepino sanglit karong adlaw July 21 ang iyang adlaw natawhan. Hisgutan pa sa pamilya sa ilahang mga abogado ang ilang sunod nga lakang. Kaganihang buntag, nakapiyansa si Pepino kinsa nakasuot pa og bulletproof vest ug Kevlar helmet. Nakaangkon og temporaryong kagawasan ang suspect nga si Dr. Marvin Ray Pepino human nga nakapiyansa sa kantidad nga 120,000 pesos. Gipirmahan ni Judge Emmanuel Carpio sa RTC Branch 16 ang release order sa suspect. Si Pepino, anak ni anhing Major General Marvin Miguel Pepino, nga nahimong direktor sa Cybercrime Investigation Office sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa PNP. Ang pamilyang mangakop naka-file na usab og precautionary hold departure order batok sa suspect aron daw nga dili makagawas sa nasod ang suspect samtang pending pa ang kaso ug padayon daw ang ilahang pakigbisog sa hustisya alang kang Amir Khan. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.